Unya kay sa katawo didto sa pundok nga miingon kang Hesus magtutudlo sa tihing akong igsoon nga bahinan unta ako niya sa katagayunan nga gibilin kanamo sa mga amahan. Si Hesus mitubag kaniya unta kinsa may naghatag kanako tungod paghusay o pagbahin sa katagayunan tali kaniyong duha. Magpadayon siya pagsulti kanilang tanan pagbantay kamo di kay ninyo bisan unsang kahakog ang tinud nga kinabuhi sa tawo. Wala diya sa muta nga iyang gihuptan bisan unsa pa siya kadato. Iya misigulon si Hesus kanila nining sambingaya diyo sa kadato nga may yuta ug maayong abot na walandong siya. Wala na ako'y kabatangan sa tanan kong abot unsa may angay kong buhaton. Kini mao ang akong buhaton miingon siya siyang kaugalingon. Gub-on ko nga akong kamalig ug magtukod ako og labi pang dako. Dili akong tiguman unya ang mga abot ang uban kong mga kabtangan unya moingon ako sa akong kaugalingon. Pagkapalaran ni mundo ana kanimo ang tanang butang nga imong gikinahanglan alang sa daghang katuigan. Pagpayahay na lang kaon ina mo paglipay. Aba ng Diyos mingon kaniya, oy buang, inigon gabi una ikaw mamatay. Unya kinsa may makapanagian niya ng tanan ng butang nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon. Pag mitapos sa Jesus, makina mahitabo kanila nga nagtigom og bahandi alang silang kaugalingon. Apan dili dato atabangan sa Dios.